Kanang migo. Kakita ka ng bago na tong nauling silingan? Ngagikan sa gawa sa nasod? Oy! Diba? Ito man kaya na sa una. Pero karon, perti naman puti Napay porma ay nga, perti na mas kuladuha. Nag-gym siguro na kanunay ba? Maingon-ingon jud ana migo. Tinuod jud ang panultihon migo. Nga dunay kausaban ng tao. Maunang ang ako ikaingon nimo. Ayaw jud pagkumpiyansa. Kay kanang tawanan na, chicks boy na. Ay, unsa koy chicks boy? Chicks boy good. Mutira chicks. Mutira po dog boy. Ngano nakaingon man ka ana? Alangan, ngaiyaman kong gisampulan ka uban si mong uyab. Ay! Abi ni mo ba? Tanan nga nakaato sa buwan. Pero ti man si Kata. Unsa kaya agmaadto ta sa adlaw bay? Kainita ng adlaw Di pa ganita makabot dito. Mahimo na tangabo. Ay bugo hapon ni mo ba? Kay nga lang laging mahimo tang abo. Nga gabi naman ta maadto. Ay! Ginoo, hatagit ang kong kwarta. Wata mi bugas sa bahay. Tagit ako 20 pesos, Ginoo. Ang sa babayanan na nga mag 20 pesos sa Ginoo. Yun na niya kung 10 pesos ako ning itsa siya natubangan. Niya, ups. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong gihatag ka nako. Pero sa sunod ko mo hatag ka man, ayo ipaagi ning taong iniasa akong tupad. Kaya ng imong gihatag nga 20 pesos, ikuhaan niya, Jess. Ay!